what guys, asa mi karon na ami diri karon sa Divine Mercy Shrine sa Salvador City. So mao kini siya ang entrada guys, entrance. So musulod na menu. Pasaka na menu guys, pasaka na sa baba. Ano siya ang kadungan na entrance ka na naikalibaran. Kung makasulod na niya entrance nila may machine. So yun yung sa ni siya sa Divine Mercy Shrine. So mag-ampo na kita no sa atong mga yamuno sa kinabuhi atong isalig sa gitna. Yan kay silag baligya. So mao kini siya ang Divine Mercy Shrine sulod ng statue sa Ginoo no. So namaklay na mi kay mosulod mi sa simbahan. Mao kini ang pormada sa iyang entrance sa sulod sa simbahan. Peaceful kaayo din hino. Maka-relax gid ka, makapangayo kag pasaylo sa imong mga sala. Kung naa man galing kay mga sala. Mao to kong anak si Kean. Kumpare sa akong pag-umang. Prayer for the gift of life, especially of Niema, Pinoy, Adora, in People Present. Prayer intentions, Eden, Isira, or Isima, and one also, I am So munaog na ta. Mga naog ta din na sa ubos aron makita gid nato unsa kanindot ang Divine Mercy Shrine. Divine Mercy Shrine. Silaw pa unya na
Nag-invite mi din ha karon kay mag-picture mi. Kamu good pag video pa ko. Tara. Dinhi na punta sa padulong sa ribulto sa Senior Santo Niño na agyapon sila dinhi. Mao ka na siya ang statue sa Ginoo no? Na si Mama Mary. Sorry gid kayo kay akong cellphone medyo blurred.